Sa gihimo sa imong mama, sa imong papa, kisay naa sa inyong duha? Ikaw, kanus ato? 26 tong Biyernes. 26, unsang oras? Nagsugod sila glalis mga alas 7. Sa gabi Oo. Mga abot og alas 8. Nagkam bisag unsa na lang ni mga bastos. Unya pag-abot og alas 9 kay dito na sila nag-awayay. Ni anak ko katanya nagkurog man si Tanya, anak ko Tanyel. Gawas ta kay sila mama nagkuan, pagawas ta sa Tanyel. Si Daniel. Mangod, okay. Yeah. Ya pagawas na mo gipatulog sa lang sa Tanya sa kuan purok-purok ng gamay. Pagpapaklog katulog ka natin na upo kay parang wala lang ito sa ila. Pagkataod-taod kay di anas pa bang aging tabang. Ya mo na dito pagkaduslap na tingala ko nga nanay gunit si kutsilis mga paruduguan. Si mama nimo anang adlawan, asa man siya anak? Ano panahon? Inom na siya. Asa siya nagainom gina siya? Nga akong papa galikay ra na akong papa nga dili sa inom ikabalo na akong papa nga mahubog ra siya kuan awayon na akong papa. Awayon si mong mama og mahubog. Kapag ina-record itong hubog siya, pero wala ang shoot nga kay ang gibaliktad man itong mga broadcaster nga gi-post kay akong papa daw may bahad. Baharan si papa daw ni bahad kang mama. Kung naman ko i-record diri nga akong mama din ang bahad. Record nga audio? Oh. Nganong na may record? Nag-chat mami ani niya, nag-away akong mama magpapa mo to gi-record niya. Gipasa niya sa kuha mo ko nga si mama nagbahad. Kaya kung pagkagma hubog man siya ito no, pagkagma hindi makalimot magud siya niya ipakita ra lang ang video niya, hindi siya katuo. Subot pa sabot og mahubog imong mama kung sa iyong buhaton niya, di siya makahinumdum ana inig mauwasan siya. Kapila na niya gibuhat, dugay na? Kadagan na. Dili mo nanda na siya, hindi gingon niya self defense. Self defense? Oo, gingon niya po. Dili mo itong self defense kit mo. Kung tayo matong giilo bila ang kutsilyo, namtay sila tatsa sa kamuta. Kung papa may tatsa, kung mama wala. So, ang ko na to, planado na dito sa mama kay kung tayo matong hitabuha, kay araw man dito sa babaw, may kalingawan ang papa. Ikantog trabaho niya, siya nag-inom lang diri Wala ila diri, wala isang papa, man na binig sudan, nga bulalo, siya may luto. Ito nasuko ang mama, nasuko ang papa niya, si mama, nag-anak, bas dagan ang tigyaw-yaw. Muto ni dako ang away, naabot na po dayon sa silos. Nagibalik ang dati ba, pero So, wala gwi. okay. Inuhatan akong papa good. So, mo na kasagaran niya ginaawayan, silos. O pag mahubog. Bisag dili po siya hubog nga, nagsabay sila sa trabaho nga. Nakita niya si Tita Flo, dito na po sila magsugod ikawan. Okay, kisa may gisilosan si mong mama? Kauban ra po sa akong papa nga, parehas ra po dicer. Katubyuda naman to. Ya, pero wala ko sila binuhatan good namon kay uyab. Kana imong papa, manapat na, dili? Dili, mapugnan na dili na siya mo napat kung dili sobraan ako mama. To kay sobraan man to, di man kailam icinggit-cinggit niya tanan. Pati bastos. Mga nang kaagi, wala na binuhatan ng papa. Siya man na binuhatan kay ang hugaw niya, nagigikan siya gawas ipahid niya kang papa, madlo ko siya mabalsan siya ba. Kamo nga mga anak, pag mahubog inyo ang inanong, saon man mo? Manapat na siya. Mukalit ra na siya, kuan, mangumot og buhok. Manglaparo, mukalit ra na. Pati mag-internet. Oh. Nya inom ba yung yawa-yawaan ka niya, inom ka ng pakyo yung tikaroon, wala ka nang dili gud mo siya sundon na paminawon ba. Mo na yung pagtubag niya kasagaran mahubog na siya, di na siya mahubog. Makasala lang gani akong mangud nga bisag gamay lang. Karon kung tayo nga namaligyan na siya namaligyan na siya og siumay, ang sus ang siumay ba. Nayabuman na ang gikuan sa akong mama, ali dire, ipakyon jud tikaroon. Sulod akong mangud, gikuan niya kulatan niya, gitadyak-tadyakan niya, gikumot niya ang buhok. Nayabo lang ang sus. O, ang sus lang. Ginana na niya. Ito, nasuko ang akong papa nga, giunsa to niya akong manghud. Dili daw na naon daw akong manghud, kay sus ram daw na, gamay ram daw hinunda na na. Asa po na nagainom imong mama? Diri Silingan ra. Unsay ginainuman na niya? Tuba. Basigon sa may ginainuman niya. Siya jud ang pinakamabisyo jud. Kung papa galikay lang na siya para way samok ba. Yung mama ngita mo nagparaan. Awayon ni si papa. So maoy siya. Maoy siya pagkahubog. Mausab gyud siya inig makainom. Pero yung batasan, dili na ako i-record, pwede na ako ipakita sa inyo ang record. Pwede. Saan sa man ang record? Sige daw.
sa ilang away na. Katong nga time na siya nga nag-away sila. Ikaw nag-record ana day. Man ka to nga Nagchat-chat naka-record man ka. Duol ra ka sa ila day. Lara gali ko sa ila. Ha? Ikaw manghudong? Turko, murang turko. Ha? Murang turko. Unsay turko? Anak sa gawas. Turko ang papa. Asa man ang hitabo Gidawat lang jud. Grabe lagi na kamaayo na Kamo ang inyong papa isara. isa ra kini rin na lahi. Lahi na di man ni anak sa akong papa. Pero gidawat Mang lang turko niya. ron. Wala. Kumao gani. Ang iyang papa ba? Wala, nas gawas. Ni abroad din na imong mama? Ni abroad na. Muli, pagkabot dire. Pag uli, buntis na. Gidawat Sa ang gawas, papa. tulo ka buwan. Ako mahod mi na pagkatawa ni. Diri na ni na anak. Bali ni uli sa Kil Saudi, buntis na. Gumpis na. Tulo ka buwan. Sa man ang turko yung amo? Ha? Amo niya? Ako mi kapalo. Sige daw, play daw day. Kusga day ha. Sila na lang mabilin! Naggasto lang taon! Ma, ilang na kami! Mamatay na utak ka! Ma, ilang lagot mo, ma? Gawa ta! Ha? Mamatay na utak ka! Mamatay na utak ka! Sige ta! Ay, hindi naman din may sa Diyo yung ma! Ano ba ang gasto? Mamatay na utak! Hindi ang gibaliktad, di ba? Kaya akong papa nagbahad siya, ha? Nani, record. Kaya sukad pagkabuntag ganito naggabi, nag-inom. Akong papa nagtrabaho siya, nag-inom-inom. Asa yung nagtrabaho mo papa? Dahil sira siya, basig asa na siya magkuhan niya. Katong nga hitabo, atong time nga nagtrabaho siya. Isugo na siyang amo nga muhakot ng bugas. Nihapit pag nasa Samuas, Colorado, nihapit pag makita lang yung apo niya. Ano naman ka Colorado? Pamilyado naman sad ko, naglain naman po din. Anak ko yung anak. Balikan na nato tong gabi una day. Asa man kapag himo niya sa pagdunggab? Kaya dyan sa puro. Wala ka kakita. Pero nakakita ko yun sa pagdunggab sa akong papa sa mama. Dira ra po, ano ba? Sige, asa dapit diri nga balay? Diri o. Asa niya? Dira yung dugo. Ando diya siya, Asa? daghan kaayo. Ano na may dugo sa babaw? Nagsirit, gitanggal na yung kutsili. Unto ni sirit. Pa. Gini dugo ni. Dugo na to. Dire mi dagan ka na. Di mga kon dire pang bawasan naman itanan. Di mga pluring ani. Ngano man ka siya kasukol? Sa dili ko Matay lang ganyan puro ko isus. siguro paminaw lang po na ko, nibigay na lang to kong papa ba kay. Kasi ni ana alam po to kong papa ko, patyo na lang ko para wa na kay kuan, para di na ka magsilos, para wa na kay problema ni ana. Basta niya po to, puro ka expect akong papa nga kaya din buhaton ni mama siya ha. Imong papa ato nga time gikag trabaho. Wala na kainom. Wala, niadto pa pag abot niya sa trabaho, sa gikag trabaho, nagluto pa na siya kuan balbakwa. Mo po itong time, mo po din ang yawayan. Kaya baga, human nagluto, nirepere pa na siya dito sa babaw kay naikalingawan. Nirepere na siya basketball, no? To, pag uli diri na suko, ang papa kay wa binig sudaan. Kung niya akong Uy. mama kayo tungod, kay hubog naman, basig unsa na gipang storya. Abot na sa silos. So diri ra to niya gikuha ang kutsilyo. Mga unsa ka kadak ang kutsilyo ninyo gigamit niya? Anak pang slice halamas. Dako to siya, ay taas to siya. Ay kataas ba na? Itong pagkapatay sa kong papa, gawas pa na siya. Ni anak pa na siya sa kutsilyo. Oh, patay na si Berto, tawag na magpulis. Ni dagan din na siya dito. Ang kutsilyo, ibutang na diyan, ipatindog. Ipatindog sa Dito sa, pitron, kanto. Ano ni sa, nagaling mga sagbot. Patindog lang niya, tumatang ang kutsilyo. asa dapit ang samad. Asa dapit gidunggab. Yeah. Asa pa? Isa lang. O, isa lang. Kay kabalo siya, asa patyanan sa tao ba? Sito na kay siya. Unya, dili lang po diri. Dulaan pa dyan niya ang nawong. Di dagko isamad, makakita man dyan mo dira. Dagko ayo. Makita man ito. Nabot sa ulo, diri sa ulo. Dulaan pang gimo dyan niya, baboy akong umahan. Ang ngayon na niya, papriso dyan na siya. Nang di na dyan kagawas, para mamatay na dyan sa prisuhan. Di na naman na siya badawato ni. Tamo na nagbuhat na kapapa. Di na ko na ni mauli na singkawaan ni papa kinabuhi. Pinangga ninyo inyong papa. Pinangga kayo. Pinangga uy. pod mo sa inyong papa. Pinangga kayo, uy. Kaya akong mama, wag ni kapila na nga palangga niya na.
Halos pati na niya eskulata. Asa man siya nagigdato dahil din eh. Wala kinabuhi. Wala ginin yun na istoryahan. Pagka na to, nakabangit pa dito siya tabang. Mas umanghod. Wintang kaay. Pangtang- Sayang ko, ikadagan na nakundar sa mong papa. Tapos sayangan lang niya. I-tridor lang niya. Tanang gusto niya, gihatag. I-tridor lang niya. Jud siya pulos, jud kainahan. Karon ang pangutana, wala naman inyong mama kay priso naman, patay na inyong papa. Asa man mo ani magsuon? Dili lang eh. Dili naman yung kuang biyaan yung balay. Ang inyong panginabuhian sa may mga plano Ako, ninyo. pamilya din mo ko. Imong mga manghod. Ako na mo taman sila. Pwede naman po kong mamaligya. Pwede sa namo, kami nila magpadayon sa trabaho ni Papa. Ay, sa Mamaligya og unsa sa baligyan. mga tayo ng mga pastil, shumay, juice, Pilay anak nimo? isa pa. Pilay edad? Kuan pa to, 5 months. Nya kay nag-eskwela pa kaday. Asa ka eskwela day? National. Kini. Sila pa na, central. Nya ikaw mo kuan na nila. Ako. Ron Dakbayan.